Ingon, naabot na to ako silingan na gikan Manila. Wala akong labi sa ilaha. Mingaw man lagi ilang balay. Ay, mo ditso na lang kog adto sa ilaha kasi nasa sulod. Ayo! Sino ba yan? Uwi ko lang. Bawal ako magharap ng tao. Kasi pagod pa ako. Ah, ayo! Ingon, naulit na ako silingan. Suod pagid na ko amiga. Gikan daw sa Manila. Wala man naginigawas. Ay, maulit ako. Ay, ay, ano ba yan? Ang ingay. Hindi po sila. Ay, Miss Prin! Ay, niuli na gyud ka. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Unsa? Ingon ko ba na niuli na day ka? Ano? Hindi ako makaintindi ng Bisaya.